Sunshine News Blast. Alas 7:15 na sa buntag makapartner sa uban pang mabalita sa atong Agri-News. DA7 Director Enriquez nagdasig sa mga kababainhan sa PCA God Awards 2026. Kanag uban pang mabalita mo balik ang Sunshine News Blast suman lamang nining pipila kapahinumdom. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Kamo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. Sa organic control gamit namo sa among manukan kada human namo og hinlo kada human namo og habo sa mga iti amo dayon na siyang butangan ani dili siya direct og butang namo siya sa sprayer mixan na siya og tubig dayon spray din siya diha sa portion nga gikuanan mo siya sa hugaw unya nakandot ani niya kay odor control ni siya o wala jud kayo ni siya baho dili ka baho kayo ang mga iti mo nang bisan sa among mga bisita diri sa manukan kaning sila wala jud baho ang manukan unya last na po siya langaw bisan sa taas wa jud kay makita nga langaw dito Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon dinhi lang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Oras mga kapartner, alas 7:16 na sa buntag ang oras sa kaninyo sa Lacto Puffy Probiotic Health Food Supplement by Lacto Probiotic Worldwide Corporation ug Lacto Plant by Asil Laboratories Incorporated. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast, Agri-News. Sa atong balitang Agri, naghatag og mensahe sa pagdasig sa kababainhan si DA7 Regional Executive Director Angel C. Enriquez atol sa PCA God Awards karong Marso 24, 2026. Ang Philippine Coconut Authority nagsaulog sa buwan sa kababainhan pinaagi sa temang natatanging kababaihan sa Bayaniugan 2026. Gidayeg ni Enriquez si PCA 7 Regional Manager Aurora Pakibot sa iyang pagpangulo sa kalihukan. Gipaambit usab niya nga napasaka ang performance ranking sa DA7 ngadto sa ikapito gikan sa ika-13 nga giingong ang kalampusan nag-agad sa teamwork ug maayong liderato nga adunay pagpaubos. Gipasidunggan usab ang mababaeng lider sa agrikultura, LGUs ug mga partner nga nakatampo sa kalambuan sa coconut industry.